Kini bitong dugay ta walay dunggo-dunggo mga tas unya madunggoan ta tapos makakita tag isda murat tag maignorante no kay magsige nilang tagunit tungod sa kaprisko. So good morning matas no, swerte nga atong buntag karon matas kapag sulod na to sa Peaceport na ay do ka bangka nga dunggo no kay pila ka adlaw pud mi naghinulot sa isda matas nga way may dunggo-dunggo. Asyam dia. Asyam ka adlaw way dunggo. So nadungog yung matas no, dili lang kay ako ang nagtimaan kung pila ka adlaw mi nga walay isda-isda pati pud ang atong kauban sa Peaceport matas mao nang pagdunggo dira mura tag na ignorante. Kunit mi isda oy. Dugay-dugay tawa ka gunit matas, oh. Itong swasid, atong kilabunon. Pandawan. Gamay rin karga ni, kinintos sa parcel di ay. Wala na. Abutin to sa Kung napansin nyo matas karong semanaha ang atong video nga atong gipakita sa inyo puro tutorial no, puro ra ta nagtudlo sa bag-ong nisulod ani Facebook tungod lagi kay wa tay habo-habwa. So kamo diha ayo mo katingalan no nga mag-tutorial ta nga maghabwa ta pero ang atong content yun matas gahabwa jud tag isda sa Peaceport no. Mao bitaw nakabutang sa atong profile diha buhay libor sa Peaceport. Kaso lang pag walay isda, walay habwa, mag-tutorial na lang ko, magtudlo na lang ko sa mga bag-ong nagsulod dira sa Facebook. So mobalik na ta sa atong trabaho matas no, nagkugi jud tag habwa diha kay gimingaw ta og trabaho. Kung napansin niyo halos naglihok ta ng tao diya kay nganuman dugay-dugay yun na sila wala kagunit og isda. Pag ko maghabuwa mga tats ang hatag og sudanon ang operator no, ingon niya rejik lang sa kay pigado atong panagat karon pero good sa na matats kay sudanon na may toyo og isa pa di pud ta palupig. Aha, buhi pa ha. Oh. Matik na matats. Oh. Sudanon na ta matats ha, nakasudan na ta. So nakauman na may isa ka bangka matats, bali ikaduha na ni. Pre duha man ka bangka ang dunggo. Nya mahal man isda karon tag 100 ang kilo sa bangsi. So ikaduha na ng bangka atong gihabuwa matas mo na ni tabang yapon ta dira no kay kini lagi mangita tag sudanon matas og simple dili lang kay sudan pati pod palit og bugas. So katong isa ka bangka matas ang iyang isda ato no ni parcel sa 400 pero maabot to sa 500. Maoga po ni bangka matas no ni parcel pod ni sa 300 pero maabot pod ni sa 400 kay nganuman basta mo parcel gani ka sobra jud na. Ang nakanindot sa imong trabaho matas kay mawala ang imong kahago no once nga moagi ang isda sa mga perte pagka preskoha lalo na ng balo matas nga perte pagka dagkuha. Mawa jud ay imong kalaay matas kay nganuman malingaw ka gunit-gunit sa isda. So pag human na maghabwa diri matas ni kuha kog laniw og swasid no kay ato nang kilawon. Matas, magkilaw sa biglanoy kay dugay-dugay may kakilaw oh. Kay mga tropa nagluya na basta di kakilaw. Magkilaw sa mi. O isa pa ni mga tats, makasudan na kasi mong balay, makakwarta pa ka diha, makakilaw pa kag libre mga tats nga naman. Basta naala na sila grasya mga tats, di yun na sila magdinalo no. So ingana naman nanagat, mao na kanunay po na to iampo nga unta kaluyan po sila perminti sa lawod para maapil po ta sa ilang grasya. Oh, sulbad na matats. Hop, sa bawon. Kanara to kilawon, kinato sa bawon.